Nahimong tensyonado ang pugsanong pagsulod sa mga gingong miyembro o ganhi empleyado sa Agdao Cooperative sa ilang head office sa Davao City. Ang Davao City Police Office dunay panawagan sa mga miyembro sa maong kooperatiba. Ani ang report ni Argil Relator. Gibuak ni ining mga lalaking makita sa video ang glass door. Gilabay ang signage padulong sa pultahan. Pugsanong gisulod ni ining giingong mga miyembro o kanhi empleyado sa Agdao Cooperative ang ilang head office nga nahimutang sa Barrio Obrero, Davao City, Sabado sa gabi. Sumala sa empleyado nga nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao, misaka matud pa ang maong mga miyembro padulong sa opisina sa General Manager o gitanggalan og tint ang glass sa pagtuong anaa didto ang opisyal. Sumala sa Davao City Police Office, doon na matud pa'y ginaatubang nga suliran sa pagdumala ang maong kooperatiba. Nag-deploy na og kapulisan aron masiguro ang seguridad sa maong opisina. Sa pagresponde sa kapulisan, walay napakitang dokumento ang mga pugsanong misulod nga mga miyembro. I asked the station commander to check on the truthfulness or veracity of the particular documents. Wala naman silang mga maipakita that's bordering to violation of public safety already. Napagawas lang ang mga misulong nga mga miyembro dihang nagkasinabot ang matag partido pinaagi sa negosasyon sa ilang mga abogado. Panawagan sa kapulisan. It should be settled legally para Now I'm calling the members of the Agdao Co-op Agdao Co-op na you bring your case to proper authorities for legal disposal. Sa opisyal nga pahayag sa maong co-op, gipangunahan matud pa sa mga awol o terminated employees ang pugsanong pagsulod sa opisina. Dugang pa nga sa kasamtangang ginahikay nga kaso sa Court of Appeals, ginaila ang kasamtangang management o board of directors pinaagi sa writ of preliminary injunction. Ginapangayuan pa og pahayag ang mga miyembro nga misulong sa maong opisina. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.